Mayong buntag mga kapobre. So mayong buntag niyo dia. Nasa kong atop ron. Mo lagi diri ko sa atop mag-vlog ra ko. Kapoy kay trabaho, mag-vlog ra ko diri. Kung ni-vlog ko ng mga kuan. Mga bangag sa asin ba. Kay baha na sa ilawom. So hinahinay lang mo kay dangog ba kay ni. Dangog kay ni diri ba? Akong gilimpyuhan. Ilas ang gihugaw-hugawan. Sana maning mga sagbot. Uy, oh. So mo ni hinungdan to sa liki, oh. Liki, baling nga liki. Liki, magod, nga liki ang kuan rin, maintenance ba? Sige, ragsakas atop, mga liki yun. So, ato siya gitrapuhan na, harap uga ba niya. Tapuhan na to, kuan. Kuan man yun, kanang mga tinrapo ba? Tinrapo ka ng kadlaw, bita, manrapo ka, muna siya. Mga kuan ba, kanang mga singot sa kadlaw na diya, muna yung akong gitrapo diya. Magpauga taan eh, mangita pataglain kaya paughon taman tani, hindi mo ta pwede ka kuha na ni sa pa pilit sa silan kay basa kinahanglan ba siya paughon. No, kinahanglan ba siya paughon, so mangita sa taglain kuan ay mo ta kuha na kinahanglan mo gina paughon. So nari din nakit-an diri nga kuan no, kanang silan niya ba, ukal na bitaw. Nagitiwasan na ito ukal kaya atong buliton. Mo ni siya. Diba? Ukal na siya kay taya ng ilawom. Mo na ato lang gitiwasag ukal. No. Kita mo na silan daw. Ukal na. Tungod sa taja. So, atong siyang limpyuhan kay atong buliton. Kina oh, ato nagi sa picturean sa nato kay isin man eh. Among trabaho diri gud, among trabaho among picturean. Pwede ra sag di ka mo trabaho, mag picture ka, mao ra ni trabaho diri. Pertera sayo na. Ba? Sayon gayo. Picture kasi imong trabaho. Ya pwede ra sa ka mag picture nya isin. Nya dili nimo trabaho on. Daw ra. Bagay, bitaw ay magtarong tag trabaho kay. Amo di pagtarong ng trabaho kay. Labi na nang nay mga gibuhi diha. Kinahanglan patud-an yun natong singot. Atong kuan. Ay. Sana man ni na masiliki diri oh. Liki, nasi liki mga samad-samad ba, ano man yung samad-samad man eh, picturean oh. Daog na balihin ta mangita taglain kanya to balikon tong kuan basa dito nga kuan uga to siya siyang tirahan na ito bomba. May gani ning pispana kay ni hubas-hubas ya gamay. Dili sa tao sa mga bangag ba. Oh. Okay naman, may jutay nga daot sulod sa dugay ng mga adlaw. Abi ko og naguba na unya na tunas og nawala na. Nagpabilin sa gihapon ang mga liki sa atop. Dili siya diri.
Sa sige ning tunog-tunog ito, nang babog-bawog siya dito. Oh. Ang na masang magbulit sa atop maglupad. Mang-hire sila maintenance nga kuan kanang mga kaliwat wakwak ba kay para yung tunog sa sin. Oh, grabe nito namang liki dire oh. Sus. Ang nagkuan day kanira oh. Ana ra diha oh. Sus. Pag-ukal diha oh sus kadako sa liki. Dili ta mahibungan ng liki. Natural gini mo liki dire siya kay bantang mo kay ni sa adlaw dire. Kanang naman oh, relusyan ba ni. Liki may ginang nasbugan nga gipantihan na gani. Nga di ma ngitan og ma kuan. Nga mabasa rag maligo. Oh. Ito. Diba no? Lingaw ko sa trabaho mga kapobre no kay sabinan ako vlog ba nagmay basin pre chambahan ko niyo diha grabe na may sila mo sinigingon nila nga na adri ang may dagang pinto to ba hilunggo to so okay raman kamo siya dinhi lagi niyo kaning mga kuan riyan oh na ukal kay na oh kitun daw na ukal na pag abrian ay dako kay nagliki law oh forbida trabaho unsa ka to magsintag ka ng baga ano ang baga gyud nga steel plate ba saka na to saba mo diha mga copyright ko sa iro unahan sa do basta mangungkal gani mo na duha na kabuk usa trabaho kani murag ligon-ligon pa siya mo man ungkal ukal kani sa man ni ukal man ni balik gid bulit isad bulit patay ukal sus pastilan gini mamaon magsin kita garang baga kayo kanang pwede katugpag helikopter sana mga kuan na ay mga kapobre dari gitu puting sugar ya sto deh paglaaw gud sa bus daghan buslot ba
Grabe naman yung mga kuwan eh. Yung mga liki. Sigil mo taga-sakas atop. Ay. Ukal sa daw. Ukal sa dugan eh. Ngano man na. Mura siya kugan ba? Ang kugan lahi mo to kay kung padung na maayo, maukal. Yung kaning silan maukal na, padung na guba. Diba? Ano? Ano siya? Padung guba basta maukal. Bukan mo yung maukal, padung na ayo. Hurot naman noon. Puok na, hurot na. So nag-ilis dito ko ano. Silant kay hurot naman. Wala pa siyang ukal. Kani okay, marag naglukdog kuan ba? Naglukdo siya og sa naglukdo oh. Ibot ng screw. Hanggaw. Buliton. Tay mahimo daw. Unta kadag barina. So shout out pala sa mga nanonood sa aking mga vlog nga way klaro ba. So sabi mga sila taon pag atop ning lugak man. Eh kaning kuan o skylight o dali kay ni muliki plastic mo dyan kaning flashing once makuha ni dire sulod ang tubig ato sa lao. Parehas ni vocalize ini mo ni trabaho na ito no? Bulit aning mga posible nga diagi ang uwan. Posible rasad. So kaning dapita diri ano kay likramo kaning dapita tumuro. Okay ni likramo diri. Ang diri mi daghan. Tas ay ato nasusihon kung nasud ba na iyang bukilya sa downspout.
So dire okay ra man ni dire pita. Balhin dos pikas mga kapobre. So mani view dire oh. Views atop ba. Ano dia muna ko eskwelahan sa Madre, asa na pare, na-cross na ko kayo ba. Kita niyo. Kita. Ato isung kita dia yo, kana dia. Kana siya napita. Oh, guling dia. Guling. Oh, dire ni mga tao dia, silingan na mo. Silingan sa tindahan. Kon ko tungkuan katong okay kuan bukan na siguro to sa ni buliton okay marabag moto ng pamaha ito yung pamaha okay na may bangag diha oh. Okay siya ma screw og mayo. Magdatag sa kasilan dito sa atong antuan o magdatag lumboy ato man ang paborito ng tustos tustos ba upang tustusan ang mga pangangailangan ng mga pamilyang Pilipino ba. Bago pa lang magtanim nag-aani na. Gustusan ang pamilyang Pilipino. Ikaw nagtapak ka na sir? Aman. Aman. Kasi magpunod ka lagi. Hiwa sila si kuana na? Si Toga na? Roy? Huwag na nakalapos ito. Wala ka, ano na sa saan na rin, maukab na rin. Iwasan. Kalubato naman ito eh. 12% na lang. Charges ubos ron. Yo, maayong hapon mga kapobre. So, patiwas og vlog gani hara. Akong cellphone akong charge. Lubat man siya gud. Sina akong balay niya nang lawag ko sa kong mga binuhing ko andre, mga singgawong ba. Dra.
Barao. Tik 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 tik. Nana si piso. Oh, tik tik tik. Tik tik. Nana si piso. Siyam ka buok. Yun nagsigihag kaw-kaw kay kuha na. So mao rin na to ang mga vlog no kay katiwas ganiha kay nakuha ko lubat. So salamat guys inyo ang pagtan-aw diha kung naa man gani ni tan-aw ani. Kung ikaw ni tan-aw ka palihog kog like be nya. Comment diha sa ubos kung kinsa man ka ni tan-aw.